Usa sa mga timailhan nga ang tao mapaubsanon, kanang tao nga maghimog maayo pero dili mangandoy nga mahibaw-an. Kamo, ganahan mo nga maghimo mog maayo nya dili mo tagdon, dili mo ma-recognize. Okay ra na ninyo? Sure? Kanang pertini mong tabang sa imong anak nya dili ra kaniya ilhon nga ginikanan. Okay ra mo ana? Kanang pertini mong pagbinuotan sa imong bana nya ilisan ra kag kabit. Yano-yanohon lang kag kasaba. Okay ra mo ana? Wa na mo lagi mumuting. Na siya. Ug unsa may gibasihan ani, si Jesus nagpakita nga isip tao dinhis kalibutan. Wa gid tay mabuhat nga maayo kun wa ang Ginoo. Muna nga ang iyang gisultis buta, mituo ka ba nga makabuhat ko ani? O mituo mi, maayo ka, sumala sa imong pagtuo. Dili si Jesus isip tao mao'y niayo sa buta, katong duha ka buta. Kinsa may miayo sa duha ka buta, ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Pasabot, gipakita ni Jesus nga dinhis kalibutan wala tay mabuhat nga maayo para nato nga kita ra gyud. Pareho nako karon gasulti man ko dire. Una ko ni sulti dire. Karon ba karon niwali ko. Kinsa may gahapin aning lamisa? Di ba? Kinsa may nag-andam aning sound system? Kinsa may nag-andam aning mga libro hasta ning naglaba aning akong igsusulob? Una ko makabarog dire. Kinsa may gaandam og pamahaw? Di ba? Kay way pamahaw, nya wa say naglaba. Pertingil ara ni wa say nagbutang dinhi, ako pay mo butang, muhan-ay aning tanan. Ambot ka og maay pa baka kog daong diri mo sulti. Di baka ko magkusmod, no? Nabang wa gyud mo tabang ba magtan-aw rang tanan. Nya og mabuhat na nako, ako ra gyud doon na nako'y katungod nga moingon. Recognize ako ninyo kay ako ra gyud ani. Pero dili oy, kanilang tingog akong gigamit, di man ni ako. Kanilang mga ideyas nga akong gipaambit ninyo, di man sad ni ako. Hinatag ra man ni sa Espiritu Santo og kuhaon ni, oy mahimo ra jud kong amang. Ragod anang mo recognize tab ngilngiga ng doktora, purting mo opera oy. Ayaw yun, basta mo opera. Ayaw yun kay ngilgi kayo espesyalista na. Sige ko no. Pasuwaya ko no siya nga operahan aniyang tao nga na aksidente sa sasakyanan nga nabuak ang nya wa na maginhawa. Paoperahe ko no na niya, maayo na. Ha? Ambot lang ka. Pero ang iya palang gigamit ngadto sa pag-opera, ang mga nag-assist niya, mga doctors, ang mga nurses, ang nag-andam tanan, magsige ra gud nag-ingon ang doktor. Hatag na sa naitig tunol ba? Pero siya gyud mo'y manguha dito, siya pa'y mag-andam, siya pa'y mag-sterilize anak tanan. Unya siya pa'y mo-opera, way mo assist niya bisag usa. Ambot di baka na siya giyaw-yaw. Napay iyang asawa tingali or iyang bana, nag-andam dito sa ilang balay, nag-take charge sa ilang mga anak. Kaya ang ilang mga anak siya pa'y mag-atiman, niya na mag-text niya, lang imong anak dire, wa mo eskwela, na mag-opera ka, na, but lang. Inyong balay, nasunog. Nganong nasunog man, way gabantay sa mga bata, gisilaban ang balay. Ito may mga maid, ito may nagbantay tanan. So, taken care of. Mauto ang gitawag og network of efforts before we can do certain good act. Na ay network of efforts. Ug mao na nga si Kristo siya ay panabi. Kay kung manabi ka, itabi na lang sang tanan nga na-involve ani. Ayaw ko i-single out.
Mao na ang humility. Sige ka na lingiyay mong tupad. Inamutuo ka nga nakatampo ko sa imong kinabuhi. Ingna ka na. Basig nagtuo ka nga kanang imong tupad, wa ra ginailabot nimo karong buntaga. Oh. Usahay ingon ana ra bata, mura bag kita ray gapuyo sa kalibutan. Kana bang mo desisyon ta nga murag yug wa kita mo consider sa ubang tao. Ano maghimo ra tag desisyon ba? I-parking ko ning sakyanan dinis akong tugkaran nga karsada kay daplis daan among balay anhi ko ni i-parking. Wa ka mo consider sa imong mga sa uban ba nga naggamit anang maong daan. Ana, kuralon ko ning akong yuta aron secured ko dire. Unya wa nay agianan ang inyong silingan. Wa ka maghunahuna nga kun wa nang inyong silingan, ikaw ra gyung usa ga puyo diha ana. Tibuok nasod ikaw ra gyung usa diha ga puyo, wa na kay silingan. Mabuhi ka ka? Kamo, kisay ganahan din mo puyo sa usa ka probinsya nga ikaw ra gyung usa, taas kamot. Ang wa gilain tao ba? Sige, ato na lang iridos sa usa ka municipality. Kan palintan liluan, ikaw ra gyung usa ga puyo, kisay mo sugot. Lingo mo lagi mo. Hasta ang atong pagpuyo, hasta ang atong paglakaw-lakaw, network of good efforts na. Ang nanilhig sa daan, ang nagspalto sa daan, ang nagsiminto sa dalan, ang namut ng hatag og buhis para naatay ikapasiminto sa atong mga dalan. Network. Muni kaning mga slat-slat na to dinhi nag-establish ni og network of contribution aron mahimutang makatukod aning ato mga structures, makatabang sa mga kabos. Muna moingon jud ko dili na lang nato basahon ang mga donors. Ngano man tungod lang kay dako kay kag nahatag basahon ka og wap-asa ng network of people nga nag-effort para mo dako-dako ang imong income di sa kakahatag og dako. Panalitan ron naninda ka, businessman ka og wap ay nagsigig pamalit kada adlaw na ka kay ginansya. Apil to sila sa imong pagpalit og slot. Labi na gyud wa ka mo palit og slot. Kuyaw kay na. Ako pare, palit man sa kog slot, kanang akong gipalit og slot. Kanang ako din ang ipagarbo. Og wap ako magdupa-dupa, nya wa say taong ni simba, asa man ko makakolekta. So network gihapon. Muna tungod aning atong network of good efforts, di ko gusto nga ma-recognize nga moingon dayon mga tao, sus di patungod padersiano, di ginamahitabo ingon ana. Ha? Ngiga gud ninyo. Pila ra gud ni akong na-contribute dinhi. Bisan gani pagtaod aning usa ka granite dinhi, wa man gani ko na maghimo. Nakanang ako ginitao diha. Wa oy. Igo ra jud kong nanighawak tanaw-tanaw kani nganong hiwi man ni tarong ni be, tarong ni. Ang nagsigtarong diha katong nagkabulingit ang naong diha ang katong mga mason. Di ba? Nya mo angkod ka ba? Dindot kayo na ako'y gataod anang granite. Hilasa god nimo. Ako'y nagpahimo ani mga bangko. Sige. O man gani ko katampog himo diha ng bangko bisa gamay. Igo ra man ko muuyog-uyog. O di man lagi ni siya tarong. Tarongan ni be. Igo ra jud ko mo ana. Pero ingnon ko nga ikay tarong diha be. Pasabot, let us recognize mo na ang tao nga humble, kanang tao nga kana ganing mapaubsanon, kamao siyang motanaw nganong naingon ani ang akong kinabuhi. Ako ba'y hinungdan o daghang tao nakakontribute niini? Una sa atong unang pagbasa, ang gisulti sa Ginoo, ang mga mapahitason kanang gasigig daog-daog, sigig bugal-bugal, sigig butang-butang og mga dautan ngadtos ilang isig katao, mga hanaw na sila. Pero kamong mga matarong, kamong nagampo sa Ginoo, kamong nahigugma sa inyong isig katao, kamong nagsigig buhat og maayo, dili gyud mo maulawan. Kanang mga taong magbuhat og dautan, nindot na sila sa sinugdanan, moabot yung panahon nga malusno ng ilang self-image og ang kauwaw
manglipaghong ng ilang naong, ang uban gani ana maghikog na lang kay di na makaya ang kauaw. Pero kana mga tao nga mga mapaubsanon, oy stable kay nagkinabuhi. Imo nang tamparuson, muhubag ang naong, magsige na gid nag-smile. Ka na be, lingi ako sabi mong tupad, yung na mo smile ka kung tamparoson. Smile ka na. Moingon na siya, sa tuon mo na ako, buang ko. Pero usahay, sa kalibutan, mura biya nigbuang kani mga mapaubsanon. Mura na sila buang eh. Imong awayon, di masuko. Imong dagmalan, di mo reklamo. Imong kuhaan, dili na lang san mo maningkamot, nga kuhaon pa na niya. Parang san Rocky ba? Kuhaon niyang butang, warasad, okay ra. Ana. No? Duta kag daghan parisyon ni ringon ani, no? Nga kuan, ay noon kamong nanimba din murag ingon-ingon naman mo ani. Ngali. Murag duda ko ang mga naong ninyo. Liwat sana nako. Kana bang dali kayo mo kusmod ba basta di lang ma-recognize, kusmod ayon. Maglungag lang dito sa balay, nya mo ingon dayon ang bana nga sam ni pagkalungagaw man nila mi. Ikay luto diha. Ana dayon. Kamaom ka. Nya din agad mo luto ba? Din agad mo bangon, bang anaos ba na? Day, wala ka maglungag. Saway-saway man ka diya. May mga kay dito. Naon ning kartiyo diya. Oy, ayaw ana pagluto inig-ingos ba na wala lagi ni lami. Siya, pareha sa nako, wa say lami. Ana, naala. Wa magikalami is akong giloto samot nas galuto. Ya may din na imong bana ay dili oy lami magod kagod. Siya. Ano, sige ko andi, sige lang mo kumidyahay ba? Wala ko kanang ay wala personalan good. Inigiyon, wala lagi nila may imong giloto. Bebe, ari diri be, unsaon man nako pagpalami be. Kanang pareha nimo kalami ba? So, oy, lami anday ka nako dai. So, lami kay kang lutoon dinhi. Lami kay kang ipuli dinhi ba hiwa-hiwa o nya lutoon ti kang buhi dinhi animala ka. Ana. Di ayaw ana kuan gyud paubos gyud. Og sawayon ta, okay. Kung daygon ta, dili okay. Mo na si Kristo ningon siya, ayaw gyud panabi. O di ko ninyo daygon, okay ra. Pero daygon ko ninyo, murag dili okay. No? Dota, no? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Muna, ayaw kog dayga ang Ginoo. Ayaw ko og sigihi og kaning hatag og mga maayong komentaryo. Tagai og maayong komentaryo ang Ginoo. After all, kitang tanan pulos ra gid tawo, nothing without God. Monang di na ta mangayo nga daygon. Nganuman sa ato pa lang pagbuhat og maayo, it shows nga ang Ginoo nalipay nimo. Igo na kay na to please God. Mao nay pinakanindot. Una kun di mo mopalit og slot, igo na para nako nga nakapamaligya kog slot kay mo na isugo nya kung nipalit sa kag slot ayaw na lang sa pagpa-announce dinhi nga naman dako na kay na nga grasya nga naa kay gikapalit ayaw ipa-announce mabuta na kanang nabitang magpabutang kita diya tablo kabantay mo wadyo na nato buhata nya lipay sa kay ko nga daghan mura ganing almost all sa ato dinhing mga donors kana mga almost 25,000 nga nagbalik-balik og palit nato dinig slot support sa atong projects silang tanan moingon gyud Father ayaw na lag mention na diha ganis sa atong opisina kay resibuan man gyud nato moingon ayaw na lang Father ayaw na lang mahibaw-an ta dili sir for record purposes ra ni pero di mo i-announce kana ba lipay kay ko maminaw yung nana bitaw ngano man dako gid tag reward sa Ginoo ni ana. So salamat kaayo nga nagpractice na ta dinhi. Isangyaw na natos uban aron mawa na ning mga nagdepresyon, kaning na stress, kanang siging luod-luod tungod ra man gid na sa mga KSP nga batasan. Unsa man ang KSP? Kulang sa pansin, kulang sa pagtagad.
daghan kay nangabungkag ana nga mga broken hearts tungod anang pagpangita anang pansin anang pagtagad. Karon ilisin na naog unsa man atong ilis ana. Kulang sa ilisin na siya. Kulang sa unsa man? Kulang sa pagpaubos. Mo na siya. Mo nang na-stress ka kay kulang ka sa pagpaubos. Sige kag pangitag pansin. So kiispi lang gyapon. Kulang sa pagpaubos. Sige. Nindog na ta mga mapaubsanon.